kanang kita ginaanugnan ng ah, lasa usa sa unang mga hinungdan siguro mga gagmay rang mga nakita nato sa mga comment kay kasagaran daghang mga memory sila kasagaran mo na ako nakita sa mga comment about anong supak ani daghang mga hinumduman. In speaking of hinumduman, kay pugson man jud ko nimo Chak, ang akong mga mahinumduman anang lasa, bantay ha, kuhaan ta ani ha, mag-apod ta ani bantay naghuman na ko ani, kamo mag-undang na. Ang hinumduman ana sa plaza na wa pa nila matan-aw 'tong magawas niya na sa sunod natong episode. Kanang siguro ang mga hinumduman ana, siguro 'tong usa ka 'tong pag-agi nako diha gikan ko siguro sa Taiwan ato, Qatar, 'pag mo'y nisugat sa akong kuan, uy, usa sa usa sa akong mga usa sa akong ex, wala man ko'y ex na tuslo. Nya pagtan-aw nako, uy, gakuyog na siyang bata unya gadula diha sa plaza. Ganaw na ako while Mm. gitan-aw ana pa, wa nga, ako unta na, joke dili, ako, pagtan ako, wa nga, eh. Oh, ni-join na Naa siya, ka ni-join na siya mag sa mag viewers nato. May gabi diha. Adi lang 'to hinganlan 'no. ngano Mabuking ngano ganyan. manap ilbad ato ingnon mo lang wa di ta seryoso ni atong kausa. Pero yan, anyway, muna yung mga nindot kayo kita nimo ng kuan ba plaza nga, kita kag mga bata gadula, 'di ba? Mm. Nya mo nagi-share sa dindok Windel nga suon na 'tong mga bata pa siya, ya kuno sila magdula. Nya muna gani dili kuan ba, dili lang nga ingon nga mga event nga nga kita kung for example ikaw karon moadto ka for example butangan ang ilag quadrangle unsa tawag ana sa stadium, kung ganahan ka mo sulod mananghid pa Sports man and ka, Cultural oo. Center. Mananghid pa ka or manghayo pag-permit or or maulaw ka kay ngano, ikaw ra usa magtikaw-tikaw didto, ingana ba? Nya madili sa ingon nga siguro muna mayo na yung mga gagmay nga rason. Pero ang ato ang rason gyud gikanang mo lagi kahoy. Sige muna ako Mm. ay. Kana akong giingon sa una nga diha mi mag-volleyball, diha mi naa man toy volleyball-an, Mm. naa toy basketball-an sa kilid, so murag gatapat sila ba. Unya kuan gyud siya murag site gyud siya nga anha magtapok ang mga taga-Oslob, labi na ang mga taga-poblasyon. Mga taga-Oslob, Mm. gyud kay pista pista sa lungsod. Diha man na ikuan kanang mga Mm. tapok-tapok. Basket, diha magdulag basket Mm. sa una. Unya diha pod pero open court. Aligre kay to kay naa gyud diha alirong sa kuan sa Pero sa tinuod aligre basketball-an. man gyud ang sa una, bisag ka na gani diha sa plaza sa Kalumpang, di na mawag-ag tawo 'tong pagkabata nato bra, di ba? Karon makita nimo ana nimo mag-basket na, sa una lupuganay na bisag magdesabaganay na lang tungos kadaghang bata magdula. Mao man Kay gina laig mga mao ha, ma na ingana mo gina na magay rason ngano butangan og space ng community kay ano man magtapok na mga tawo. In fact, nangayang pangutan ni Jackie ni Doc Wendell, at least iyaha man gunay mga tangibles pero mao mo gani nakanindot sa plaza, kahoy kay aside sa mga tangibles, nay mga intangibles nga dili. Ako pangutan-on kung pananglitan ng ilog kadali lang Doc ha. Si Doc Okay Wendell, ra. physical ang iyahang experience, ako maglisod. Maglisod ko ba. Pero mao mo nakanindot sa plaza kay ngano mga kahoy kay naay mga butang nga dili nimo malista. Pananglitan tong atong giistoryahan before. Di man pud ka kinahanglan magtambay diha para makaingon ka nindot ang plaza. Kanang pagginhawa ng daan, paglandong. Ganiha gaingdanhi akong ater kay gikan pa man ko sa hearing sa Manila unya wala man ko mag-drive. Pagka-brownout bitaw ng aircon sa LRT. Brownout sa aircon sa LRT. Perting inita. Paggawas nako sa init pa yan ng Manila. Murag aircon ni naog ko sa Buendia ba. Feeling nako murag aircon nya unang ni tagbo nako ang hangin sa kahoy na may mga kahoy-kahoy diha. Nakinumdum ko buangan no. Kung totally mawala ni mga kahuya
Unsa man na wala maglumpat og tanom. Magtanom ta. Atong patindugon tong naputol lang. Wala na. Sige, Di Dok. na ba makuha, no? Pasensya, Dok. Ikaw diwasa imuha. Okay ra. Ako may nakaputol. Ang Eh, nakanindot man gud ato, akong kuan lang, akong reflection lang ato. Mao lagi tangible siya, pero naa po intangible together with it. Kay gakatapok man, kunya Mm. open. Dili na ka aligre kay to kay kana, diba, dulag basket lang, nag-cheer yun ka sa butang nato taga North Poblacion o taga South Poblacion. Naa pa man to yung mga team sana nga North Poblacion, South Poblacion. Muy championship ba? Aligre kay mga bahalag silingan ra, bahalag kuan. In a way, gaaway-away, kay cheer sa laing teams. Pero, kuan, nagkatapok. Naa dito ang mga taga-Oslob, naa dito ang mga taga-Poblasyon, naa dito ang mga kubang mga taga-Oslob. Mm. Aligre kayo. pero in fairness pod, ang kung ilahang kung mumurason sila, kung amo ang iilis ana mo magyapon. Magkuan mangyapon na paninduton pagay na mo, magbutang pa magani mig stadium ana, so mas mas komportable ang mga mo tan-aw na din na maglugay og tan-aw na kalingkuran, nindot nga kalingkuran. Mm. Ang- Ang kuan. Ang ako lang ha, ang kuan man gud dito, mas ang plaza man gud with the basketball court nga kuan dili siya covered court, dili siya enclosed bitaw. Ang nakanindot man gud ato kay ug dili siya gamiton for basketball ug walay magdula volleyball. Anyone mag-agi-agi diha freely. Mao na yung nakanindot niya, whereas kung mag-gymnasium ka, i-enclose mo ang space, nga dako kayong kuan, dako ang imo i-enclose. Imo ang kanang i-exclude pag murag papahawaon nimo mga tawo ba nga kung maghimo kag gymnasium kana exclusive use lang for that particular event, whereas kadtong nga Event plaza oriented. anyone especially kanang mga, di ba, kanang mga gikag simbahan ug naa na ng imagine og naa na ng gymnasium, mutuyok na sila ana, Mm. dili na sila moagi through sa plaza, Kana sa plaza. dili wala, sayang. Oh. Yeah, maoro ba Mao ba yan kung maoro ba na park, di ba? O naman tay kwartel pero di sura pud og adlaw ka mo standby sa kwartel piting inita man didto. Maoro man ay park nga pwede nimong palandungan diha kung moadto kag lungsod, bisita ka sa munisipyo, moadto ba kag simbahan. No, kanang tubangan sa simbahan atong gitan-aw sa usang semana sa Google Maps na upaw man sad na. Kung gikan kag simbahan, gikan ka sa munisipyo, gikan ka ba sa St. Mary's, gikan ba ka ni bisita ni Ma'am Salod, ganahan ka mo kanang magpasilong, inig maglakaw ka balik paingon sa lungsod, maoro man to'y murag akong tan-aw, maoro ito'y pasilungan. Unya, well, kaning gymnasium, pwede siguro magpasilong diha, pero lahi ra man gyud ang bugnaw sa open air, lalom sa kahoy, kaysa sa naa ka sa sulod sa building, di ba? Nga init, unya, sayang jud kay mga kahoy. Kana di kay ko aware na. Kana sila mang anak raman sa national law nato. Ang national law gyud nato diha, ang civil code, ang classification sa public plaza as public dominion for public use. Unya as a rule dili gyud na siya baghoon except kung masunod tong kuan rigid nga process. And Daghan kitog steps, di ba? daghan kayo kay Ato man tong estudyante, pero pwede ba nimong daghan man nagtan-aw nato, basig pwede nimong i-share gamay te unsay atong mga steps na kinahanglan buhaton o sa pwede i-convert ang kanang public place. ang proseso ana local ug nasyonal. Ang balaod gyud na ang civil code nag-ingon unsa na naay categories ang mga yuta, naay public domain for ownership, kanang public domain naa diha ang for public services, naa diha ang public use, public services pananglitan karasada, not subject for kuan
ownership dili paabangan, dili pwede ibaligya, for lease, et cetera. Amo sa ana kanang mga like or kanang mga creeks, di ba? Nami gitawag ana mga sapa ba, mga sapa na mga easement kanang gikan sa sapa na certain areas nga dili ka pwede ang estado ang tagiya or kanang dagat, di ba? Na certain measure ana mga public domain man na siya nga ang tagiya na ang estado. Apil ana ang public plaza karon og moingon i-convert ang public plaza. Buti pasabot hulbuton siya sa public domain. Hulbuton siya nya i-classify siya into something else. So ang kuan na kanang pananglitan kung kinahanglanon kayo daghan ng requirements. Before ma-convert ng public plaza, kinahanglan na kuan public hearing. Unya public hearing / public consultation. Unya before ana naagyoy prueba nga gi-post na siya sa mga publikong lugar para magtawag sa mga relevant sectors para mo attend sa public hearing. Mm. Karon inigmangan na ang mga relevant sectors ang mga tawo sa public hearing kinahanglan documented yun na para naay basihan ang ordinansa. Kaya ang sunod magud ana kung okay ang mga tawo isunod ayon ang ordinansa. Di ba? Dili but ipasabot nga og nag-public hearing regardless unsay unsay istoryahan mag-ordinansa lang gyapon, di ba? Kanang murag for the sake of compliance ra ba? Ang public hearing gituyo gyud na para makit-an ang pulso sa mga tawo nga ang inisyatibo gikan gyud mismo sa katawhan. Lahi ng istorya, nga public hearing man mi. So pwede na mag-ordinansa dili. Mao na kinahanglan documented gyud ang public hearing. 9 minutes. Naay attendance, naay kanang basic nga kuan sa minutes. Unsay agenda, unsay giistoryahan, kinsay pabor, unsay dili, unsay rason dapat documented na siya. Kay kana siya maunay basihan sa ordinansa nga nag-require og 2/3 votes. Murag kanang impeachment ni Sara ba 2/3 votes of all its members. Di ba? 16. Besides. Di ba mo na Yeah. gipangayo sa imong kuan ban? Imong sulat Nangayo mo na na. gipangayo. Unang gipangayo nato ang proof of posting. Mm. Okay. Di man na mag-public hearing o wala na magpahibalo ka ng gasabuwag ba? Mm. Kinahanglan i-post mo na. Kunya ika kuan og kanang yuta kinahanglan po na kay na public plaza man na public domain na kinahanglan nila i-reclassify. Mausab na mo na pangalitan ka ng gymnasium. Mausab naman na mahimo naman ng for lease. Di pa na mabuhi ng gymnasium abot kikulbaan man gani kung si salugan na og mapul kanang usa na FIBA standard. Mahal man kay na ang maintenance na. Di man na pwede magkasing kasulod. Unya sila si Carmela Mangon ilang gi-develop ng Rizal Stadium. Grabe ang maintenance napanay ka ng specific nga pang cover ba og nailaing event. Na mag-map. So the only way to survive paabangan na siya. Paabangan og naay mga event. So ang public plaza transform into something else nga imo nang gipaabangan, gi-convert gyud mo ang property. Di ba? Nahimo na siyang susceptible to commerce. Wendell. Attorney usa mga expenses sulat. Ang content sa sulat una nagpadayag may nga di gyud mi uyon ay kaduha nangayo mi og mga dokumento. Although pag groundbreaking of course ingon nila nga nganong musupak man mo nga naa man ay kuan kanang Aprobado sa DNR. murag kuan ba nauna na ako kuyaon ng DNR no issue ni permit sunugo ning usto buti mahimo ani. Di ako ba ako mo intro ko ana actually mo na ilahang siging gisult actually daghan ko nakita man nga uyon ana makita mo og mga post nga uyon ana nya ano mo ginilang balik-balik giaprobahan man na sa DNR so ni agi na og proseso so murag ana na ba nag-assume na ta abi kay giaprobahan sa DNR assumption na nato is ni agi nagproseso so okay na mo na kuan di man singon nga wala mo agig wa man mingon nga wala mo agig kuan proseso among punto mo na nangayo gani si Charlemagne og mga dokumento unya ang akong punto pod is kung bisag na aprobahan na sa DNR ang ato ang kuan man kanang mga ang naay obligasyon nato nga mo explain nato ang ato ang mga opisyales sa lungsod di man sa ingon nga grabyado ta or sa gius sulti na og una nga murag nakig-away ato bang murag magawan gud ta murag
Mangutana ta kung unsa diin ani ana basig wa naay mga konsiderasyon na mga factors nga wa nato mabaw-an nya mo na ato ang gustong mabaw-an. Oh, nya sige, di parayon parayon bad Ah, kay kay naputol ka. kanang rason nga okay man gi-aproban sa DNR, among pangutana mo gud insakto ba na o dili. Di man motubag, Mm. di man makatubag ana kung permado sa DNR o dili. Mangutana ba insakto ba lang pagputol og kahoy mingon ka, "Oh, kay insakto, gi-aproban sa DNR." Ayan na ba? Mura siya kuan, ah, Mura so black and white mura nga ba kung ganang Dili. naaprobahan sa Tautology, DNR okay na. tautology, unsay tawagan na dok sa tautological. ng og 'di ba ingon nga sumangutana ta usa din yang DNR mo na lay sukdanan kung unsay insakto unsay dili. 'Di ba atong tanawon mismo ang gibuhat dili kung kinsa or unsa ang ga-approve. Ang basic nga pangutana insakto ba ang pagputol og kahoy regardless kung kinsay ni-approve. Oo. So Ang nibalik me gitan-aw pag-approve na sa mo insert mo atong pag-approve sa DNR ang akong understanding ana, ang iyang requirements ana regarding sa na sa ecological yu mo na iyahang gitan-aw. So basta mo iyuhang nagpulihan og tanom, so murag muna mga minimum requirements pero wa man na i-consider sa unsa na kung ang handumanan ni Tukwindel didto or kanang mga opisyalis diha unay parte sa mga factors nga unta nga gusto natong unta i-appeal nila consider. oo, sila may Hmm. nakasabot. So Ay among sa ha. Huno na ha, ikaw gatukod og balay. Unya imong balay mansion na. Nya moabot sila nga imong balay among kuhaom ilisan mong payag. Sugot ka. Kadako anang kahuya di ingon magtanom ka kuan ilisag tag 350 nga tagpila ng seedling ron. Ako duman tag 350 pa mo tong seedling sa mahogani. Unsa ilisan ka lamang og seedling sa mahogani. Nya pwede na na. Kadakong kabuo ang ana. Unsa mo tong utok ng DNR ana eh. nya usa pa 'di ba Kalma brad. nahitabo bina sa Kaya naglagot Monterrasa. ako. Nahitabo Ay, bina sa Monterrasas. Gi-aprobahan dito sa DNR. Abi ang Mm. resulta 'di ba? Mm. Gapatong-patong ni mga sakyanan sa ubos. Flash So flood. di man but ipasabot nga og naoprobahan sa DNR, Ginoo na ga-approve ana. Nangutana me gani kung insakto ba ng pagputol og kahoy, actually ang mga tubag kita kay kita may nakabenepisyo ana. Imagine. Ato man ang tugaran, ato ang lugar. So ang among sulat nangayo mi og kanang kuan, ah, posting sa public places. Of course, we have to make it sure nga we follow the right process naa man ay rason. Unya ga-inquire mi kung naa ba'y public hearing. Ang purpose namo sa public hearing kung nakonsulta ba ang mga tawo. If ever nakonsulta, amo pong reviewhon kay basin uroy og naa gyud tinuod nga public hearing nya ang mga tawo niingon angay pamutlon maka-question po dayto ron. Una unsa naman ang mga tawo ron? Unsa may direction ron? Kay basin kung naa na pa'y public hearing moingon na po ng mga tawo, hot down ang kuan kahoy sa kananaw, kulbaan na pud ta ana, di ba? Ayaw, masukos marsing ana. That is exactly the reason. If in case a public hearing was conducted, we have to check the minutes kung basin ang mga tawo gyud ay niingon nga unsa na okay ra pamutol ng mga kahoy so medyo wala tay ugma ni, di ba? Kung if ever ang Kita ta tanan live na ta. Naa tay naa si Daisy Lastimosa, si Laida De La Torre, si John Ryland De La Peña, nya si Monique Ligutom. Maayong gabi sila, maayong gabi isa ninyo diha. Naa ta karon kini nahimo man noon ang plano ani nagsugod ta nag-ustorya mi nga mag-live mi karon ang hinungdan last nato nga live na broadcast was kuno sa to Monday ba to Monday ba ta nag-live or unsa tong adlaw ano ko kay numdum this week ba to or last week Few days ago, mga few days ago Wednesday siguro to. Wednesday. Oo. Unya nagkuan ta, nag-live ta ni
medyo successful siya, daghan na ang ni tambong nya, daghan tag nakaistorya unya niingon ta nga dili sa ta mag-live, dili na ta mag-live usab kay kanang lisod siya ba nga live kada ga recording unya na ta mag-live unya pagka Saturday morning sayo sa buntag gahapon nitawag sa Purok Pobula si former councilor Vicente Minyao unya gikasab-an ko. Ingon ako, di man ako gaputol sa kahoy kunsiha ngano ako may kasabaan. So wala mo ko mosuko. Inani man jud ko mo istorya. Nag-istorya siya, nangayo siya og kining platform kung asa siya pwede mo makapagawa sa iyang kagiol ag iyang kasuko. So ato siyang ato siyang nagstorya ni attorney ni engineer ni doktor na unsa man mag-live tag usab basin basin daghan na ang mo duaw sa ato ang live nga broadcast unya makapakita ta nga daghan tag uslubanon nga medyo na gool aning pagputol sa mga dagko nga kahoy. Update lang ni sa mga nanan-aw para makasubay mo. As of karon adlaw ang balita nga amo nadunggan og sa mga videos ug pictures nga atong nadunggan wala nay kahoy nahabilin, nahurot na. So instead ang kining atong live nato karon na kuan siya unta kining magpakita ta og kusog nahimo man ning bilar na ni sa kining mga kahoy nga natumba didto sa ato ang plaza sa lungsod. Mangutana usa ta magkuha mangutana ko ni Charlie Main. Te gahapon nakakuha tag balita. Kabalo ko kamo nangita mo katawa karon ay kabala ka karon taod-taod nga matubilan mig gamay mo sugod ang katawa. Pero usa ta magsugod te naatay balita nga nakitaan kahapon nga naay cease and desist order gikan sa DENR. Pwede ba nimo i-explain namo unsa tong balita? Fake news ba to? Tinuod ba to? Asa to gikan? Unsay meaning ato? Naaman diri si kuan, ako sang ipuno gamay. Na Sige. Mao man jud naningkamot ka. ko din, Mao man naningkamot jud ka. Mag-istorya ka na nimo. kuha ko audience nila ni Father Dane o ni Father Bernie Diaz. Kay para pud dawon makabalo sila ning atong mga pari sa Oslo. Taliwala sa ilang kabisi sa schedule, mitimbayayong intawon sa pagtindog para sa atong mga kahoy. Anya kuan para sa mga tigpaminaw sama sa inyong nabalitaan aduna kunoy permit ang pagputol og mga kahoy sa Oslo. Ang ga-issue ang field office Senro nga nakabase sa Karkar. And then eventually siguro tungod sa mga may reklamo nakakuha tag atensyon sa regional office sa DENR. And then eventually ni-issue ang DENR regional office og cease and desist order kay matod pa sa ilahang kuan mismong press statement nga wala kunoy klaro nga coordination sa pagpamutol og mga kahoy sa Senro. And then obviously and we're hoping no na milao me syudad man ko na Niliko na sa kag tsuda. dudahan taga syudad nga utiol na ba Nikaging lagi siya. si Father Bernie may taga syudad kay dumagaytay man kapads na. Unsa naa siya galihok ba siya wala? Eh, wag na naputol yung internet pad eh. Sige atong pabuton Okay. sa na. yan na. Okay na. Onya. So, ang problema lang paggawa sa cease and desist order sa regional office naputol na ang mga kahoy. Nya naapod si Father Dane dire dito man pud si Padre na nakaduaw tawon sa Oslo. Problema imbes nga tindugan tawon to mga buhi pang kahoy murag si Father Dane may unang gabilar kay siya may unang nakasaksi gipagpatay na ang mga kahoy. So basically ang cease and desist order gamando
sa mga kagamahanan sa local government nga ihunong usa ang pagpamutol. Ang problema, putol naman at permanenteng wa nay putlonon. Ambot unsa pa ilang plano ng ilang cease and desist order. So, kining kuan biya unta kining among plano nga live tabang unta sa pagprotekta sa mga kahoy. Sama na ingon ni Chucky ang nahimo murag gabilar na ta anay patay naman ang mga kahoy. Wala tinabtan. Wala pa labay timo ning bilara. Overtime pa ta. Kung imog yung tanaw, no, ako ang Oslo Plaza o Oslo kanang apilan tanan diha mga structure no mga kanang kahoy issue kanang sports center issue. Actually kung imong tanawon, ako consider na ko ang tibuok apilang simbahan diha sa tibok palibot. Kuan siya, di ba? In a way, heritage site siya. Mm. Na kapanulundan ng kabilin siya na para sa tanan kapahinan sa atong kasaysayan sa so para nako okay na unta tong mga gibutan ng mga nadya ang government center, nadya ang Quartel Beach, nadya ang simbahan, museum. Salamat sa paghanay ba sa atong pangambahanan. Pero sa tanaw nako kung dugangan paglain unya murag kining public plaza nato mo masakripisyo. Murag mangitaw tatag lain alternatibo ba pwesto para na namang sports center. Pwedeng mangitag lain alternative site gawas anang plaza. Mm. Importante kay nato para nato sa ato mga taga-suban. So kanal siguro sa kumakuan kunya siguro di man ta against of development or mga infra or facilities no pero kung masakripisyo po nato ato ang heritage place no or historical site nga lugar murag dili siguro nato pwede na isakripisyo. Mm. We honor no our past, our history, and even those people who came before us. And of course, we honor also these people who will be coming after us. Na makinapang yun na naman historical site, public plaza. We need actually more historical places, historical spaces. Kaya Mm. kana, murag mo na nabili na lamang siguro kung anak ko, lugar na hayag-hayag ba kay palibot ana, mga kuha naman yun, mga balay. So wala na siya laing space nga murag apukana nato or yan, magpahinom na to sa akong kasaysayan, etc. And then, puro semento na later on. Yeah, muinit na din ang mga lugar diya. Itong ato ang imbis na hayahay diya sa palibot, lakip na diya sa simbahan. Kanya maayos ang tanawon. Yung visual integrity po ng tibok lugar yun, murag maapektuhan yun siya. No? So, tapos yan considerations. Kung pwedeng na alternative site para sa sports center ko. Ipadayon mag siya. I hope. Ayuhon po siya pagtuon ba. Dagwin tayo mga tuon ba niya. Of course, public consultation with people, with the residents, leaders, experts, even environmental specialists. Dili siya dali-dalion. Kung pwede, ayun siya pagplano ba. Ako rin Dili na, ako sa takalitan. mindset. Porsilingan man ko dutol man ko diha. Sige man ko anang na mga lugar. So, mas nakita ko na Mao unta akong sunod pangutana pads kay public hearing. si Reno pads iyang nanumduman diha sa plaza ang iyahang ex nagdala nagbata unya ako naapo ko nimduman si Kuan Wendell og si Charlie may naapoy mga memories diha. Ikaw pads unsay mga memories nimo diha sa kini atong plaza sa lungsod? Sa St. Mary's pa ko eh. Diha ta magtuyok-tuyok pa, diha ta mag-agi-agi sa Quartel Beach, di ba? Sa unang diha tong daan basketball court ground diha, di ba? Kunya mo agi ta sa munisipyo, tas merkado, no? Dahil mga artist na pa diha, dapitan, di ba? Doon pa ko diha. Yeah. Wala na kita laing space, no? Public plaza, public spaces na
ato mabang magamit yun ba or ato ang pingan yun ba protektahan nato. Kana lang gud siya. So murag mapugos na lang yun ang butang diya og laing structure para nato. Dili siya maayo, murag gipugos na lang ba. Pangitaan siya laing pwesto kaysa as of the moment ang present ko niya overall yeah, side Mm. yung integrity of all these historical site. Enough na siya ang mga present structure din sa kami kung pupunta ng paglahay. Oo. Parang congested na masyado kung ipilit pa na siya, focus pa na siya. Okay. Ang obserban sa Utlob, ang tanan gawa sa ilang mga kanang mga tuptuwab ng bata-bata niya, ang Utlobanon wa gyud mo yun labi na sa mga profesional. Kay akong Mm. tanaw ug ana gyud nila ibutang ang maong project. Ang kahoy naa ra man sa sugot. Wala man na nga dako pa mang lugar. Ug i-adjust nila Mm. ang kining paggama sa project. Ang kahoy ug nay makuha galing igo ra pruningan ba to unsaon to nila basta ang importante nga dili makuha ko nga kahoya kay kato biya ang uban nadto nga naa dinhi mga taga-Oslo kato ubang kahoy sentimental value to sa mga taga-Oslo nga mga parinti nga nakahibalo nga nalanom na tong mga kahoya. So Mm. dako kay tukuan nga dili ita dali-dalion niya. Pagtanaw nga pag kana ug suka nila nga naay daghang ni reklamo akong giadtong na gapon murag gipaspasan nila gapon og pamutol nahurot og pamutol. Ilang gikuan bisag holiday Sabado ilang gihurot yung pamutol. Mao na nga Mm. mura ba sila walay respetar sa mga Oslobanon nga wala nga ni agi ito nila og tulong-pulong. Murag tulor may namirma ikupat ang taga diin na Arargao. Mm. Mura. Kunya kita mga Oslobanon gi-ignore nila. Wa gid nila. Ilag yung ginadali kay akong obserbar dunay mga personal interest kadtong matawhala nga mahimo maong transaksyon. Tungod kay Mao gyud. Kining kuan Sinte, ikaw karaan naman jud kay kang diha sa Oslo. Kining mga kahoya katong nakihinumdum ko sa imong tulo ka termino sa munisipyo, kanang mga kahoya naa na ba na atong panahon na? katong Kay wala pa may kabalo kung pila ka tuig ning kahoya. atbang sa klinik diha natudaan pero katong uban nga kahoy diha atbang sa munisipyo karon nga gibutang ang bantang nga municipal hall. Ang gatanon na ikan ni Vice Governor Apolonio Abilis o ang mayor sa lungsod sa Oslob si Mayor Ilan Abilis mo nananom ato. Kay kaniadto gud Oh. si Vice Gov nga diha pas Kapitolyo at sa diha pas munisipyo magpa-deliver pag tagutlo ka truck, upat ka truck nga seedlings ipatanom na mo to nga sa dili pa na mo kuan sa mga kabaranggayan amo sang kuan ipalanom diha sa munisipyo sa panahon ni Vice Gov Mm. Mayor Imon. Unya katong dako inon kaayo nga atmang sa klinik yon at atong atmang sa Kamarciano Vasquez. Ako Mm. diha sa munisipyo diha na to. Mm. Diha na to mao to nga Bilat ilang mag-sayon pagputol mo lang ako na nakitaan ko pag-ayo sa ng tabo kay ako naagi sinaga og sa San Fernando wa gyud sila katangtang anang akasya nga nastuang kalsada. Kung kaya na kompliman. mm. Mao na nga sa Oslo giingon Oh. kung tagi markalo diri sa Oslo nga wa man trabahoan ni mga tawo nga mo ilang himuon. Okay naman ang night project, wa man ko di man ko supak. Pero naa man ko na epektuhan. Unya ang Oh. ang naapektuhan sa project ang tibuok publiko sa lungsod sa Oslo. Oh. Og gahapon sa buntag istoryata duha pa man to ka bukang naputol, di ba? Wala may Istoryata duha pa to duha pa may sa naputol. buntag. Unya gahapon Nya ako karon nakasuroy ka karon. galakaw ko gahapon, murag gipaspasan lang gidalag mga heavy equipment nga di pa nagputol na tanan unya nangutana ko kay ako wa naman kumaagi rong adlaw dito kay
ako nga ni Sigma dito ko pikas moagi dito ko sa ila ng salod nako kaagi kay murag lain kay tanawon nga naa lang kahoy na nagbalabag pastilan luoy kay tanawon ang maong sitwasyon. Sila baliwala nila Oo. tungod sila mga personal interest. Nabala mo ko kung sa ilang interest na project nga ilang ibutang diha. Mo balik ta ni ko na nag-post sa media ipahunong ang permit. So te balik ti kate attorney ang katong gi-post sa kuan kahapon sa kining DNR unsa asa naman ta like dakong kuan di ba dakong kadaugan para sa mga kahoy pero unsa may tan-aw nimo mahitabo na karon? Takunan. Kuan, well, the DNR is expected, gi-expect nga ang DNR to make further investigation. Kay ilahang press statement mismo gaingon nga ang LGU wala mo coordinate, ang sendro wala mo coordinate ang Kanate local government. kanate unsa nang sendro? Kuan ko no, kuan, naman to na engineer rin pala, meaning ng, that's the field office of DNR. Kuan Field kuan na siya. Community Environment and Natural Resources Office. Kanya, kuan, actually, dako kayong problema na ilang project, kay gawas ng problema sa DNR, kay ilang press statement mismo, gaingon nga, wala mo coordinate ang LGU. Ambot, wala ko kabalo sa klasihang coordination ang bot ipasabot, naabay adlaw, pila kakahoy ang pamutlon, as needed ba, kay katong nahitabo, murag uska adlaw, overtime, gihurot og kutol. Kanya, ang akong pagsabot mo diha, ang akong pagsabot, ang mostly manggod nga mga practices, og magputol og kahoy, mag-trim lang. Present yun ang representative sa DNR. Buti pasabot, og putlo ng kahoy, kinahanglan na ay taga DNR ana, taga sentro, nga magtindog. So, basin maunay buti pasabot nga walay coordination. Of course, ang problema ron, nahimong kuan na ba, wala na ibili ang kanang kuan, ang cease and desist order sa pagpamutol, kay putol naman. Ang nindot lang diha, gibutangan sa DNR and other related activities. Kay inighuman magpamutol og kahoy di, ang siyempre ang sunod buhaton na ibton ang gamot. So at least karon kanang pag-ibot og gamot, apil na siya sa kuan kanang other related activities. So pwede patawon manalingsing ng mga kahoy. Pero ang nakakuyaw lang kay ningon pud ang DNR nga hangtod maka-comply og mga requirements ang LGU sa Oslo. Buti pasabot, naay chance nga ipatiwas yapon, di ba? Naay chance ipatiwas yapon. Pero in the meantime, we are hoping that the DNR will conduct a further investigation unsay mga appropriate cases if ever. Ingon gani ni Father Danny ga message nako, kinahanglan naa ni kanang kaakibat nga mga legal obligation. Og kuan gani, managot ang dapat managot, manubag ang kinahanglan angay manubag. Akong balikon lang chat tong iningon si Father Bernie, si Father Diaz nga heritage ng kuan ng unsay tawag ana ng Iriaha, apil ang simbahan. September 18, 1847 si Carmela ang research ani naay royal decree establishing that area as a historical site. Royal decree. Royal decree kinsa man nga royalty ni te? Sa kuan Spanish Spanish monarchy. regime. Sa panahon pa sa kuan, Espanyol. Espanyol. Buti pasabot ba kaning plazaha, wala ni siya gimugna gahapon, wala gimugna last year. Ingon ni Father Bernie, naanay kuan, gaugat, dugay na ni nangugat ni mga plazaha kay royal decree. Spanish period, Spanish times. Nga, siyempre, nilaban. Yeah. Pero of course, ako, bias na ako si Tuparin man. Kasi, Atty. Guarin. Di kanang lalis rin ba? Oo. Kanang lalis ba nga gibuhat ni. So dapat ang iyang sunod nga buhaton ato nang dawaton nga di ta mag-question. Mura man akong silingan, kuan ko, gipakaon ko, gipalitan kog ilimnon, unya gilibrihan kog plite, unya kanang gitagaan ko og 1,000, human idulog sa akong asawa. Murag tungod kay gibuhat na tanan, okay ra gidulgan akong asawa kay ikaw man ko gipakaon.
Mao nang alales Mm. ilahang kanang gisulti kay tungod gibuhat na niya tanan di na ta pwede mangutana. Wala man ta nag-ingon nga ayaw og himo og kanang covered court. Wala ta nag-ingon nga bati na imong gihimo. Wala ta nag-ingon nga naay anything, wala. Kung naa man tay mga dunggan nga istorya nga corruption o unsa man na, kita wala gyud ta. Wala gyud tay nagawas nga bisig ko usa nga istorya nga pagduda ana. Ang ato lang gigisulti is ayaw gilabti ang kahoy. Pasagdiin na sila. Mga gulang naman ang mga kuhuya. Pasagdiin na lamang na sila diha nga magpadayon mangita lang taglaing lugar. Kadakong kanindot. Nya naingon pod ang uban nga, "Oy, kamo gasupak-supak diha og matukod na ng covered court. Ayaw mo panan-og kalingawan ha." Pag kuana mo, pag hunahuna sa mong ana kay kanang kwarta nga gihimo anang quadrangle dili na gikan sa bulsa sa mayor. Og nisupak man gani ang mga tawo nga ni putol ang kahoy o gihimo ng plaza og mahimo naman gani ng gymnasium diha, di mo pwede mosulti nga di sila pwede mosulod. Di na sila pwede buybuyan kay kanang kwarta dili man na inyo ha. Ilaha man sa ng kwarta gikan, kwarta man na sa mga tao, kwarta man na sa tanan uslobanon. So kung matukod na, basig kinsa nga uslobanon pwede na mo gamit. Bahala di supak man siya or wala. Maro na ako ngano nag-uol ko. Ay makainit akong ulo ra. Pero akong punan lang gamay siya. Sila daan. Oo. Balik mo na sa akong giyaw-yaw og katong mga nananaw sa podcast. Katong akong giyaw-yaw ba about sa kanang mga team, kanang vote straight nga kabalo nindot man siguro nga maka-move forward ang inig pangumpanya mao man na isulti nga maka-move forward tagdali kung ang konseho nagkuyog og naghiusa. Pero ang problema sad ana kung walay oposisyon sa konseho, manay manginanin na mahitabo ba? Nindot unta ang naay tigsupak ba? Dili lang ingon nga sige taga kanang uyon lang ta kay uyon. Kay dili man na ingon ang pagsupak kuan bate. Ang pagsupak kung naay magsupak at least ang kanang magdesisyon usa siya magdesisyon makahunahuna sad siya. Ay sa oo po day no. Di siguro na akong ibuhaton kay basig kani mahitabo. Nindot man na naay tigsupak. Di mo na purpose unta sa 'di ba sa public hearing, Brad? May istoryahan. Mabitan na May istoryahan dili dili. pero mo na interesting part kay basin na ato sa nakuha sa minutes nila ba basin na Mm. sopak, basin na silang mga meeting. Pero mo na atong gustong mahibawan. Tan-awon nato kinsa gitong ni propose, kinsa tong ni sopak, kinsa tong ni approve. Ang uban Mao sa na, usa mao na. man gud kaning Mm. sa public hearing ba ni ana man sila nga ako ta ganahan mo tingog pero di ko ganahan nga kanang i-label ko ba nga na politika ko kay dili man ko ganahan mag-apil-apil. So Oh, mao kita to gani, bahala na-label gisupak na. ko. O kita gani o mao gani. 'Di ba? Wala man gani ta didto, Kontrahan na dili man kita gani ta kuan. patay. Na label ta no. Samot tong naa didto nga Mm. di na lang sila motingog kay di na sila ganahan og samok. Actually, Chuck, diba, nagkuhan ta, nag-signature campaign ta. Naikuan, nasagit ko ato kay ana sila nga daghan kayong ganahan unta mo pirma pero dili sila mamirma kay maapektuhan nilang trabaho. Mao sad. O kinsa may namulitika ani di kamo ra Oo. koy namulitika kay dili man mo adto ra man mo dapat dito dili naman mo oppose. So Ah, da. in fairness sa mga siguro tong uban nga naay hintay ay gisulti man ako ganiha nga problema lang kay walay opisyalis nga ni kontra. Siguro in fairness sad nila kay basig bisag gani mga dili opisyalis kadto na ay mga authority na mas naay dakong tingog nga unta amoy mo alkontra. Siguro dili sayon para nila nga mo alkontra. Labi na kita gani nga saba ta no, layo kaayo sa tinaig manok kamo lancer ta o mamulitika ta. Gigiingnan pa gihapon tang politika. Samo na tong mga siguro sila for example ako nakadagan kog konsehal sa or mayor sa Uslob nya musupak-supak ko yung mao di pa man ko ka-move on wa pa mo ka-move on sa may aging eleksyon. So kung na-label gyud na sangkot na sila, di ba? Mo na Kaya sa siguro Atong klarohon po sa mga kung ingog nga politika wala siguro ni sila kabalo nga tang upat lang daan perting tag-asa garbo.
Og magdagan ta murag kita ko pat puro magdagag mayor. Og ako'y padaganon yung busy di ko mosugot ay magmayor pug ko. Mao man tag istorya gabi na nga kuan og palansaron taw kinsay mo bise. O di ingon nga si Wendell basi mosugot na ingon po Charlie Man unsay mosugot di na mosugot ay maghilom-hilom ra na pero mulong lansad na congressman. Palabuan gyud ta. Ngano magmayor ta, congressman. Matay. Lawmaker gyud. Matay. Adto gyud ka, lawmaker adto gyud ka sa Manila magkuan. Tanawa og naay man ganahan tanawa ng mga unang episode sa among podcast. Tanawa na tanan among unang episode sa podcast. Wala mi kahuskot og islop. Among nahisgutan Senado, among nahisgutan Marcos, atong nahisgutan daghan kay tag nahisgutan wala ta nakahisgot og uslob. Nisugod na ning kanang nag-focus ta sa uslob tungod kay si Wendell lagi kadlawong dako alas 3 kadlawon gatawag gyud si kining among cellphone gareng gahilak abi na mo unsay nahitabo. Sus ang kahoy day sa uslob. Nangita siya paagi nga masalba ang mga kahoy sa uslob. Di ba? Unya po na naghilak cha. Murag ikaw ra Murag man nag-iwa. naghilak. Si Chucky gahilak po daw. Di, Baya sa ayuha og ma-invite nato ng kinsay gyud kuan ane. Kinsay ulo ane ba? Ulo aning pamutol og kahoy. Basin ma-invite din nato cha. Diri sa atong why not? Di ba? Kinsay ug mabantay mahibaw-an na nato kinsa gyud kuan. Pa atong tagag platform nga patubago na to or pa-explain na nato nganong gusto nila nga magbutang og or i-convert ang public plaza Oslo Public Plaza into kuan. So mao na nga patubago na to in a platform like this siguro or bisag asa pero kinahanglan na itubag. Nya usa pod ang gi-message ni Father Dan sa kuha nga after ko na siya may nimisa ron pagka ganihang alas 8:30 nagway sa Oslo siya nimisa dito ingon siya nga daghan ko nung niduol niya after mass nagpasalamat ko no kay nitingog ta kami pod sa puro pabula kami upat pasalamat pod me kay nisuporta mo namo nga kung wala mo murag maglisod pa nagway mig paabot sa among mga kuan mga punto de vista namo. So mapasalamaton kami sa among mga pamilya, among mga kaparentihan, ang mga taga-Oslo nga ni unong ni alalay namo aning among kuan. Mao ra na ako nga dili ta mohunong hangtod matubag ang atong mga pangutana. Kana. sakto del. Kung kinsay ganahan mo guest, kinsay ganahan mo apil nato, pwede kayo. Og mo duol nato maingon nga pag live mo usab kay mo join ko. Sige, kita na to paagi. We're willing may maminaw. As is gisulti na ako ganina, basig na I think it's mao na kita na atay gusto nga na atay nasabtan nga mao ni maayo. Naasad sila nasabtan nga mao sad ni maayo para sa Oslo. Yeah. Wala ta makauyon, mao na hitabo ni. Pero again, walay personal na mga suko. Again, hopefully amigo ra gyapon like sa tinuod lang kung makita mi ni Mayor Goren usab, hopefully wa dili mag-usab among pagtagad. Wala lang ta makauyon ani nga eto kini nga butang pero sa uban ako wala koy reklamo. Before ta mo sara mo just last na lang good night ninyong tanan gikan ni Teresa patulogon nato kita. Daghang salamat ninyo mga sirs si Apolonio Ferriolo sayop and dili na nagpalandong kundi nagpasilong. Peace daw. Teresa kinsa na sayop di ko si kuan. Zozo Brado Wilfred unya naapoy mamahimo ana.
putol naman, 'di ba? Pero tanaw nato ang balita unsay mahitabo. Basta may masabi lang sa, basta may masabi lang sa, basta may ma-comment lang sa, oh, ato ning kuwan. Si Carmelo himo na 'tong moderator na lang ta, siya na lang tigtubag sa live ba. Karon kay last nato nga live, 40 mga nasa mga 40 or 50 at a time, 'di ba? Ang tanan ni view ato na sa mga 5,000. Unya, karon nga kuan doble ang kanang kuan ba, nasa mga 100 nasa 100 na taas ubos. Next mo live pa gyud itong usab mo doble na sana na. Kuyaw na, kinahanglan na kog nay mutabang nato nga kanang kuan. Evening new diha, cutting down century old trees for a gymnasium is not progress, it's a setback. These trees are living witness of history, protections of clean air, and guardians of balance and our ecosystem. Destroying them for concrete means robbing the next generation of shade, oxygen, and the beauty of Mother Nature. Let's build for the future without tearing down what sustains life. Save the trees, save tomorrow. Shout out from Sydney. Good night ninyo. Si Che Buenavides nasa Sydney. Napay taga Sydney din ni kuha na to. Mm. Unsay akong closing si so ganina ba nag-drive ko. Murag since nagsugod ning topic for the longest time siguro nagtuytoyo ko diri sa Sydney. Wala siguro ko kabantay. Pero ganina nag-drive ko tungod ni gawas ning topic. Nakabantay nako kung unsa kadaghan ang kahoy dire. So naamon ko sa highly urbanized na like highly urbanized na area like there's parts of Sydney, 'di ba, kung maadto ta sa Westdale nga lagyo kay mga medyo lagyo ang mga balay or dagko ang mga balay, gamay ra mga tao, dagko kay mga areas, 'di ba? Pero diri sa amoang part, labi na sa imoha del nga part Mm. nga nasa CBD gyud, um, daghang tao, mga apartments, daghang mga balay, dikit-dikit, dili siya ingon nga daghan og mga empty spaces. Pero kanina nag-drive lang ako mga I think maybe 10 minutes drive from kung asa ko gikan paingon sa balay. Nakabantay nako unsa kadaghan ang kahoy. Daghanag kahoy ay. Maingon kag kada tulo ka balay naay mga kahoy nga dili ingon kahoy lang nga kanang pang decoration, mga dagko nga kahoy. Nga naa ra daplin sa karsada, luyo sa mga balay, naa sa kanang gilid, daghanag kahoy ay. Na nakahuna-huna ko ba nga wala mo ko kabantay inani sa atoa. Kanang mga highly urbanized area, highly populated areas, wala na. Gihurot na og semento. Wala na yung mga kahoy. Now, ang pinakakuan ani, ang pinakalalom ani, nga kung atong huton ng mga kahoy, maabot sa point nga maka-realize ta nga kinahanglan nagtag mga kahoy. Kay mo init na, wala na yung mga oxygen, wala na yung mag-control sa mga greenhouse gases kanang mga carbon dioxide nga dili nato, di ba? When magdala sa init, di nato na maginhawa, kinahanglan tag oxygen nga iginhawa. Moabot ta sa punto nga kinahanglan nagkahoy. Unsaon man nato kung ma-realize nato kinahanglan tag daghan kahoy. Diha na ta mananom, diha na nato protektahan ang mga kahoy. Mudagan pa man nagpulo ka tuig, 20 ka tuig, usa na mo dako. Unsa may buhaton nato in the meantime? Abundonahan na nato ang Oslo, abundonahan na nato ang Cebu, like ibili na lang nato diha magpaabot ta motubo ang mga kahoy. Unsaon man nato atong lungsod kung ingon ani, kung nag-ingon mo pulo ra man na kabuok. Oh, kuno sa man ta magsugod? Kuno sa man ta magsugod og nawala na ning pulo. Unya na ta magsugod sunod semana na. Dili nato protektahon ning pulo kay pulo ra man eh. Unya na. Unya na, magsige ng tag-unya, magsige tag-unya. Maabot ang punto nga kinahanglan na tagkahoy, di man nato na mabutang dayon, di man na ingon nga balay nga pwede tabangan nato kuan, di man na ingon building nga hapakan nato kwarta. Mag-take man nag time. So ang atoa mao nang ato ang view ba. Kung unsay atong maprotektahan, unsay atong masalba sa pagkakaron, mao sa na atong unahon kaysa sa unya-unyaon nato na. Last na lang, si Rachel ingon invite niyo para ma-explain. Mga pre watching here from planet Pluto karon lang yun
kalugar in tawon unsay kasikas man diri dapita ulahi na dagway ko ak. Kinsa ni si BJ Naya Lacson, Pluto. Bro, si BJ Naya Lacson pahibalo lang ang Pluto dili na planet, dwarf planet na. So noon sa kadiha. Mo na giingon sa hiskutanan, explain ka na nila ang rason kay kinahanglan og budget next election. Da, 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 da. Ako na sing likayan ha kay basig ako'y makasaban ani. Basa lang mo dito sa comments. Actually diri sad sa Metro Manila in fairness daghan na jud kahoy and parks bisan highly urbanized. Makasakay lang ka og LRT, daghan kahoy maagian around the buildings. Good evening mga classmates. Kinsa na eh? Ayo Rod Asim. Kinsa na eh? Doroya, Monica. Ay si Monica Duro. Ah. Si Monica atong classmate mo na. Ibog na ako ni sa Nagkakalumpang. una. sus. Nya, good night na si mama na matulog na gid si mama. So daghang kay salamat sa mga nagtan-aw sa live, daghang kay salamat sa mga na-support sa Purok Pabula. Ayog kalimot og like, share og subscribe labi na sa among YouTube channel. Tan-awa ang mga long format namo kung ganahan mo malingaw, kung ganahan mo o gimingaw mo og inuslob o ganahan mo makapaminaw og mga karaan nga pabula o ganahan mo paminaw og mga intellectual kung kailan mo ni Kant o wala mo kailan ni Kant, paminaw mo sa among long format na podcast kay mugawa si Kant. Kami duha ni rin, wa may kaabot ni kailan ni Kant. Ngayon, karon, pungutan ame. Sweeto na kay may anang Kant. Kamo, wala mo kabalo ng Kant. Tan-aw mo dito sa amo ang long Mark, format YouTube. Mark, Don't snapay, forget Mark. to subscribe. Salamat kay ni former Councilor Vicente Miñao, kay kay Father Danny o kay Father Bernie. Diaz. Sorry, nagkuan ko kung sakto pagdili. Salamat kay sa pag-appeal sa among live. Salamat kay sa support. Thank you everyone. Sa sunod. Bye. Hi. Sa stars. Naros feeling po yun siya. Kinsa ning usa? Ay, kinsa. Nakausa lagi W. Si Wendell na kay nag-disconnect niya, nag-connect niya, disconnect. Duha dagway niya ako Ay, okay na. Sige lang. Kuan. Asa ram niya? Kanang wala ulan man sa Oslo bron kay perting ulana ang ato ang gitabangan nato si Nangkora ug siyang Luna Travelers in wa patakay update kung pila ka buok ang niadto dito sa discount para sa mga Purok Pabula followers. So mga niya tag basig natay update karon atong i-share. Ato ang topic na to karon katong kuan. Nagpost ta sa atong page, nag-share ta og nangayo ta og mga input sa mga Bisaya. Wala man nato nagi tumong og uslob pero nangayo ta og input, nag-crowdsource ta. Nangutana ta so tungod sa comment ni Arlene, si Rino ang nag-point out ani. Si Rino ang nagkita ani nga comment. Ano mo nudlo? Oh, nudlo siya. Ikaw may gaingon nga ako. Imo pag gipin. Pwede mag-isi. Arlene na atong tudlo. Oo. Di ikaw may makakuha ng aning comment. Tungod sa comment ni Arlene Abdul Gani, mao po ni among pangutana para sa sunod nga episode. Unsa man ang kulang sa imong lungsod? So di ni uslobra. Unsa may kulang sa imong lungsod? Opportunity, serbisyo sa gobyerno, pasilidad, trabaho, turismo o unsa pa? Yan na po tayo follow-up question o para sa mga nailangyaw, pareha nato mga langyaw, unsay kinahanglan mahitabo aron makaingon ka nga kung naa lang unta ni sa among lungsod, dili unta ko mo langyaw.
i-comment imong tubag ug ang rason basin maapil sa sunod nga episode sa Purpubula. So natay 20 something kanang kuan red ba katong sa imong classmate nga nag-comment siya na ako noy manlom balik ko manlom ha. Mm. Na ako na-atake mo rin, na-atake ba to? Naman to siyang Basaha comment, yang mismong comment ba? Basaha ko no kay nawala ko asa. taasa to. Ayan, ako nabasahon. Ako naman to gikuha ang idea. Kinahanglan gyud basahon ako tanan. Di kay basig Ikaw gani ingnon basig ingnon imo kita'y gasulti. At least makabalo ang mga tawo gikan niya ang ikaw gusto idea. ka i-comment kay iyang iyang gitag, ikaw, Rino Kumaya. Katuo di ko siya ng purok pabula, usara katawa. Ikaw siya, si Maria Cherry Ampuon, magsukang sa among barangay Manlom, number 1. Ay, number 1. Pila ni kabuok. Number 1, farm to market road kay layo ang among dapit sa highway. If naami agricultural products, lisod madala sa lungsod. Number 2, karsada. Tungod kay in times of emergency, pareho sa akong papa, yayungan para madala sa district. Kunya, balibaran ra kay walay facilities. Example, heart attack ug naapod nalubaan. Dili na jud makaabot sa district hospital. Ikatulo, tubig kay naaman linya sa tubig apan usara ka linya para sa tanan mo ang gamiton sa tumoy wala nay makaabot sa pikas tumoy ug unta maapil pud ang bukid nga mga barangays sa mga opportunity sa lungsod. Na feel jud siguro taga Manlong kay kana ang tagkaron walay karsada mausad na facilities iya gigo tanan no tubig facilities. Karsada. Di ba? Hasta ang Farm. healthcare na apil niya, no? Wala tay kulang atong Nindot tong iyang facilities. gisulti gabahin sa farm bread no. Farm to market road, oo. Oo. Mao na, importante man na. Kaya unsaon man na nimo kung mananom sila dito nya naa salay mao na man na nahitabo ako usap ko sa ni buhat ana kanang sa una kanang sa Mantalungon bati man kay karsada diha. So ang katong mga farmers sa Mantalungon pwede na nimo angaton ug naa kay makuhaan nga sakyanan. Nami ko amigo sa katong nag-eskwela pa og college naa salay dikarga. Amo gyud man nilang dikarga angat mig Mantalungon. Nangumpra mi og mga utan didto. Perting pertuha. Mapalit rin nimo 2 pesos ang kilo, 3 pesos ang kilo. Inig-deliver nimo sa carbon 20, 30. Unya mao man na kay wala may farm to market road bati ang dalan lisod pag-adto didto o di mag-take advantage ang mga kuan ang may mga makaadto ba mag-take advantage sila sa mga farmers maingon nga oh, kini barato ni akong palit kay lisod kay pag-ari dire nya imong mahalo na imong bligya luoy kay mga farmers kay lima kag pila ka bulan na nila buhion ng tanom unya kanang 2 pesos ray palit 3 pesos ray palit nila sa kuan kay wala may tarong nga infrastructure. So mo na ang mga anak sad maingon nga ngano magtrabaho ko magkuan ko mag-farmer ko ngano magbaol man ko nga nakita man ko ako magginikanan peting lisuro sila kinabuhi nagbaol sila kita ko lain ay mo na mo usahay da man pakutana ta mo sa una na mga baol karon mga batan-on karon di na magbaol ngano kita giingnan og nakakita pa ta sa tong ginikanan nga nagbaol kunya perting ka ihayahay atong kinabuhi magbaol pud siguro ta oy ato man nakita ang mga nagbaol mga nanagat mga mga na stuck da sa Oslo ba kita man ta atong nga lisod ang kinabuhi ngita gyud tag paagi na makalayo usa sad siguro na sa atong mga kuan pud ba. Maria Pero Cherry Ampoon magsukang salamat sa pagbasa sa akong comment. Kuan 100 stars na siya ma'am pagbasa sa comment. Boyet Medalo suggestions nako sa water system sa Uslob dapat ma-decentralized ang pipeline kung mahimo per barangay nay water truck. Water tank o nindot na. Ang problema lang diha Sir Boyet di nimo butaran ng kapitan putlan kag tubig. dili. Ang kuan Oh. siguro ma-decentralize ang source. Decentralize ang source. Na may mainit, na may tumalog. Ang tumalog ayo og kanang unsa kulata tawon. Na issue bitaw na check nga naa day tigbantay nga magdalag sundang. Ha? Taga tumalog, gibantayan Oh. niya dalag sundang kay
katong labi na 'tong wala nay tubig na nang problema na tag tubig ang gibuhat dito gadala siyang sundang kay gi-check dito sa mga taga Busco, mga taga munisipyo basig, ang source naay buslot ba. Oh, Gadalag sundang naku angay pud sundangon mo. Kay oh, ngano giayo og kanang kuan ba, lugos ang tumalog nga ang mainit sakto nga nilang tubig. gawas-awas may nang kuan, Mm, tubig diha. mao sad. Nya gihimo ra na ganang lugar para mag-date-date ng mga kuan, ligo-ligo. Ikaw Brad, bitter manguga kay wala ka ka-date didto. Murag suko man ka. Ngano man rin na swimming pool? Di ang punto nako OC kayo ang resource ba ga ambak. Mm. Whereas daghang mga tawo walay tubig. Pero mao lagi na kulang og kanang mga water lines ba. Kulang mga tubo, dako kay ng trabaho siguro 200 million, maybe 300 million. Igo-igo ginang kwartahan na tong igastong patindog sa munisipyo. To na to 99 gud do. Igo-igo gid do. May 299 naglain mo igo gyud blata ang og tubigan munisipyo. mga kuan. Matay. Kining kuan niuli ko 2023 daghan na nausab mao jud. Ang utang induluhin niya na lang sa iya. Kana kumbate atangan. Oh sige. Tugnaw man jud attorney lami tanday ahe dag. Oh, mura na og kini na akong suliran di ay. Um, punto gugma, punto gugma. Mao na Imuha magkuan chat. ko. Punto Mao na. gugma. Kung unsay ni mga gusto mga tambag sa gugma, magkuan ko kompetensyahan ako si kuan. Si unsa Papa ba Jack. si Papa Jack. Di naman na sa Cebu si Papa Joe. Si Papa Joe sa Cebu. Sa super mundo, super na. Oo. Tambagi ko Nicolas. Oo. Ah, Kining mga problema sa nato sa atong mga lungsod. Um, nindot 'di ba kay nag-post ta daghang nanggawas ng mga suggestions unya. I think we'll probably mag-record siguro may kanang dili ng live kanang kamera magstorya-storya nga kuan. Kay murag gapugong ni sila silang baba kung silang gusto tinuod isulti sa mga ilang nabasa sa mga comments. Pero ang kuan nato is ayaw mo kalimot nga inig-abot sa eleksyon, mao nay panahon. Mao na gyud ay saktong panahon nga kung unsay inyong nakita kung nagproblema mo og tubig og pila ka tuig, mao nay tan-awa. Inig-eleksyon, amo ang plano sa diri sa Puro Pabula inig-abot sa eleksyon, among imbitaron tanan kandidato sa South Cebu nga ganahan mo join diri sa Puro Pabula, mag-share sa ilahang plataporma. Walay pili, walay partido, wala mi partidong nadapigan, wala mi kanang tawo nga dapigan, tanan. Open mo join diri sa Purok mo share silang platform. Pero ang among kuan sad kung unsa ilang i-share nga platform, timan-an sad nila nga ang Purok maningil gyud mi. Di gyud mahitabo nga nag-promise ka diri sa show namo o diri sa among page nga kung maingon ka nga ako inyong butaran, akong tagaag tanan uslob og tubig. Unya basig katuo ka nga butaran ka niglingkod nimo dili ka paningnan, paninglan gyud namo na. Pero mo ni kuan ninyo, ang eleksyon mao nay panahon sa ninyo na paminawa ang mga plataporma sa inyong mga kandidato. Unya diha mo mobutar, ayaw mo magpaabot sa kinsay dakong hatag, kinsay kuan, kinsay suod, kinsay gibutaran sa imong silingan, kinsay gibutaran sa imong crush. Tanawa, unsay mga plataporma nakaapekto nimo o gusto nimo mausab. Ya mao nay sunda. Mao nay butang tagais inyong boto. Ya, Asa ta Brad? ako mopuno Ah, pugo. Oh, hmm. mo nang actually kaning ato klaruhon pud nako nga nato nga kaning ato ang topic ron is kuan lang naggikan ni sa comment sa usa sa atong mga commenters. Nya wala mi punto nga gustong murag in a way nga murag daoton or birahan do kapila kag sultis tsaki birahan birahan. Libak pabula man to, pabula. Pero in a way nga at least naatay naistoryahan nato na touch. Like for example, itong mga problema sa tubig, problema sa merkado, sa farm to market, sa mga kalsada.
Anyway, at least naistoryahan dili lang nga sakto tong buingan po ni Chucky nga sa eleksyon paning atoan ang bantayan kay di lang nga panahon sa eleksyon atong tan-awon sa mga kandidato mosayaw. Muhugyo dito, iyuhang unayaw nga tawhana. Magdalag artista. Oo, ang nakita na pag miaging eleksyon, pag abot na ako, gatan-aw ako, gipo, nananayaw. Kung sana, murag nakita man gito sayal to kumpan. Ako pa, atong tan-awon ni eleksyon, plataporma. Kung for example, dapat yun, nanakot man sila. Actually, di man po maayo po nung manakot. Siguro, basta ato ang pangitaon, sige, plataporma niya. Itong ingon, sakto po sila Chucky nga, kanang mga, di ta magdepende sa hatag. Siguro kung may hatag kita, magulang ng mga mas bright naman taron. Kung mga hatag, sige, dawato na ito ng hatag, pero inibutar nato, sundo nato ang atong utak. Dili nang magpadala ta, siya nahatag, muti o butaran. Usa, tuigan, 2026 na. Pasan di siya mohatag, pero inibutar nato. Atong nihatag o klarong plataporma, mooy atong butaran kay imagine kita nangutana ra sa tuang propabula nang gawas ning daghang itong mga comments nganong tong panahon sa eleksyon kana unta may panahon nga nangutana sila kamo kung sana karon nga eleksyon ang inyong mga problema nabaw-an nako muna akong buhaton mga plataporma unsay buhaton niya sa tubig unsay buhaton niya sa farm to market nga issue sa kalsada nga Ako pa pun ako brad ha, kay oo init ang ulo dire. Unsa sige te, unsa man imong plataporma? I mean, Kuan. unsa man imong ikasulti di ay? Unsa imong ikasulti? Nang basta among klarohon, wala may mamolitika dire. In fact, akong punan to lang gingon nga panahon sa eleksyon. Willing gani kami mo facilitate sa debate sa mga kandidato. Oo. I-live na to. 20 lang usa. Ay dili wala. Oh. Di ba? Kami mo facilitate sa kuan public service man mo Unya tong among gingon nga mag-set og schedule sa punto medikal sa legal. Ang medical amo pang istoryahon kay tawon ning mga doktor busy kayo. Unya syempre doktor maikog po dito mong hatag og stars. Siya pinakatag. Syempre. Busy tawo na kuan nigabot sa balay manghimudlay man na may man ako kay nigabot balay akong gipangita kanang kuan kayawyawan okay ra mga hatag og stars usa. Unya kuan unsa na ay tuo mo na engineer kayo ha nga inignaa sa eleksyon dawat mas nindot yun og dili mo dawat. Mas nindot yun og dili mo dawat. Kaya inigdawat man gud permanenteng magkablit maguna ala ni bayad na ba to? Di ba labi na ng uban maro umayad. Pilay bayad speakers. 500 akong punag 100 para ma 600 na naalkansi na gabayad og 500 ang imong ginuna mas nindot yun og dili mo bayad. Pero kung imong dawaton hinumdumi nga ang imong obligasyon na pagboto gyapon kung usa insakto. Umabot ang panahon mutabang ang purok pabulay himuo na mo ning espasyo para ipaabot sa mga taga-Oslob nga wala sa Oslob bisa man ni sa dili mga botante like for example kining naa sa Canada, kining naa sa Amerika, naa sa Nevada, naa sa Australia. Kini magud sila mga nanarbaho para magpadala og kwarta sa Oslob. Kaning ilang kwarta sa Oslob yapon gastuson. So they are equally concerned kung kinsay naa sa mga taga-Oslob. Ang klarohon wala may mamolitika, wala may mag-apas kanang lingkuranan sa munisipyo kalaoy sa Ginoo makakaon lang gihapon sa among sitwasyon ron labi na nanay mga gapadalag stars na makalitsod siguro mi og pohon wala may manginahanglan mudagan sa munisipyo among usang kuyo ganit dire gabagolbol permi kay dual citizen tauna nigmudagan na yang i-renounce ang yang passport sa kuan ning usa to chak Amerikanong hilaw mo kuno ka naataw na sa Australia. Jesus Maria Joseph. Og ako mo yung kahadlukan nga mulansar. Nga mahadlukan mo di ko kadaog, di mo ko kadaog. Bisag mo mulansar pa ko di mo po kadaog. Basta ang purok pabula kung unsay kinahanglanon sa serbisyo publiko. Among buhaton. Panahon sa eleksyon di may mangdagan, nimo na mo ning espasyo
para maglantogi ang mga kandidato sa ilang plataporma. So, di ba Chak, wala akong maghisgot og plaza, wala akong maghisgot og NHCP, Wala. wala akong maghisgot nga dugol tong ilang gipananom nga kahoy. Tungas dupa ang gilayon. Hindi ka moinit ang ulo, ana. Di, usa ka kahoy, pito ka buok nagatanom. Di, ato sang Lorona. Ato sang Lorona. Kining ni-promote ba ang Purok Pubula? Amot lang kung naitaga Purok Pubula ba na itabang dito og kanang tree planting. Kung naa pa to'y taas-taas ka pa, naa pa lagi mo. Inyong gitiwas hangtod sa katapusan. Kung nakaabot mo dire, daghang salamat sa inyong oras ug sa paminaw sa among mga istorya. Dili kinahanglan na magkapareho ta kanunay ug una-una. Ang importante, andam ta mamati, mangutana, ug masabot sa laing puntos de vista. Og kung nalingaw mo, naay nakatunan, o base na sukumo gamay, ayaw lang paghilom diha, i-comment ang inyong opinion kay basin mauna ang among hisgutan sa sunod nga episode. Palihog pod, i-follow ug i-subscribe ang Purok Pabula PH sa Facebook, YouTube, Spotify ug Apple Podcasts. Nya i-share sad ni sa ubang mga amigo ninyo, mga paryente, mga slingan. Og bisan atong amigo nga kusog kaayong mo comment, bisan wala pa nahuman og tan-aw. Kay dinhi sa Purok Pabula, ang istorya mahimong seryoso, mahimong katawanan, apan hinaot kanunay adunay pulos. Hangtod sa sunod na episode, amping kanunay. Ayaw pataka og too. Ayaw kahadlok mangutana. Og ayaw sad pag inarte nga wala ka nalingaw, kay nakaabot man gani ka, hangtod dire. Kita-kita Kita-kits sa sa sunod. sunod. Kita-kits sa